Ay, salamat. Nanadyo ko'y pang grocery, ani. Ang uban, ani, ibayad na ko sa order na ko sa TikTok. Ah, grabe, daganag kwarta ni mama. Unya, tisoy, daghang kwarta, unsay na, ah? Ma, tagay ko ba hapit na bitong Pasko. Paghilom da, tisoy, pangbayad ko ni sa parcel karon nga maabot, nga gi-order na ko sa TikTok, ang uban, ani, akong i-grocery. Gamay lang gud ma, bisag 100 lang gud. Kay ipalit na og ice cream ba, lami kay kaon. Misa man yung bataa, oy, di man kasabot. Tama na ni ba, pangbayad ako sa akong parcel, nga ang uban, ani, akong i-grocery. Grabe dyan si mama ba, bisag 100 lang gani. Di mo daw mga atag, kuripot man daw. Ataga, karon lang ka. Matay ning trabaho apoy inab. Pirti man yung kapuyan eh. Unya pag human pitirang gamaya sa tuong pakyaw. Lagi pre, unsaon ta man nga wa man tay laing madaganan kanira mang trabaho ah. Maintag ini kahuman ani makakita tag hiyahay nga trabaho. Lagi pre kana sa paghata makita giyahay na trabaho ani. Kol, unsa may problema diya? Storya. Kwarta, nga kay kahatag. Takol, ayaw ka problema ana. Ako'y bahala ana. Buga pa nimong bataa ka oy. Ari kay kwarta. Adto mong balay, pamasko mo. Kay tagaan ta mong kwarta. Pag sure ba? Sure lagi. Sure daw pre. Sige, tara. Tara, di na ta magdugay pre. Tara. Sa pilangayan naka-sideline na ta. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Sige, push. Daog na ni. Sige, push. Mali na ikon. Sayuha po doy. Ha? Tanawa daw. Ma, nadyo rin sa gawas ma. Ha? Pastilanan. Tagaig 20, oh. 20 rama. Di ka maulaw. Dagko biya ni. Pila man na ihatag, ana? Tagay isa kalibo. Habya kayo mo sayaw isa mao. Dara, oh, kwadre. Kana ba? I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Ang bibi. Ihatag na dito, ha? Tulo. Tungaan ninyo. Thank you. Ang mabait ninyo. Thank you. Salamat kayo, Kol. Okay kayo. Salamat kay Dong kay naka-sideline may ba niya agto sabi. Time sa pre. Ato nung tanaw nung pila gihatag. Kwarta. Sige. Ha? Pastilan. Pastilan tong bataa giilad ta.